Mirampa ang tibuok cast sa Unbreak My Heart nga gibituunan nila ni Richard Yap, Gabby Garcia, Joshua Garcia ug Jody Santa Maria. Ma-celebrity man o ma-fan, naghinam-hinam na nga matanaw ang pilot episode sa Unbreak My Heart. Mitambong ang mga Kapuso stars, lakip na ang mga GMA executives, GMA Network Senior Vice President and GMA Films President and CEO Attorney Annette Gozon Valdez, GMA First Vice President for Program Management Joey Abacan ug Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo. Napakaganda niya talaga. I'm very proud of this project, this collaboration with ABS and of course with View. So I'm hoping that this is the start of many more to come. Extended ang birthday celebration ni Asia's Limitless star Julie Ann San Jose. Diin iyang gibisita ang usa ka Aita community sa Barangay Inararo, Porac, Pampanga. Uban ang iyang pamilya ug mga higala, nanghatag si Julie Ann og groceries, hygiene kits ug school supplies. Mihalad usab og awit si Julie Ann sa mga kapusong nakiselebrate sa iyang birthday. Sobrang nakakatawa talaga ng puso. Tsaka pagka nakikita ko silang masaya at nakangiti, masaya na rin talaga. Mas nakaduol na si feisty diva sa Laguna nga si Arabel de la Cruz sa iyang pangandoy nga mamahimong grand winner sa The Clash Season 5 human siya nalakip sa top 4. Si Arabella nagpakita siyang labok atol sa top 6. Suportahan siya mga kapuso till the end sa The Clash Season 5.